si Marangili ni. Okay na ta. Anak ko ang papaday kisap dyan. Matakapalit. Sana ako nagila, mo pa na daan. Pre sa gunting. Sa gunting ko. Napis lahat ka naglingkod sa motor, palurak ng patsisa, murag way gisabak. Imbit ako ko'y giarsaha, lagi nga na, imo magi. Deot yun. Diyo, pero na, huwag panadaan yun ako. Sa may flavor diha. Di na, humanong kang video guru ka na. Mar, video. Kamera lang din namin pwede mag-video kay Katiri na. mo lagi, usawa. Sana delete sunta. Di ba ko kita mo crispy upuan. Kunay gang kunay gibanduan na. Naman no. Ang message na rin. Hindi man kayo mga bisita. Naka na ko. Mantok na. Pero ganun vlog na ano. Sige, vlog ka na mo. Picture na, picture. Then ibalik og taklob diyan. Ha? Ibalik og taklob. Pa-picture sa. Oto pa rin, tao batuhan no, pagbutang kay ag tubig ng tuwing pas likod. Picture na, video na. Mau kan kini nasal yo binignit. Binignit ni Mario na, muna din binignit. Uy, yaw. Hala, mga kabayan, daghang salamat sa sponsor ni Kiri. Kami kalibutan. Ato sanay, imo mang tabunan ay. Nasanay dyan tabunan kayo kung may bisita. Ako nagluto man ko, video ko karitsot. Si nanay si tay nagiloy lang sa nina. Ngano ka sila? Nanay ngano nagilo mo sa nina nay? Nagipuhan ta mo. Si Aliana na, ready na Aliana. Hi Aliana, mo kanta ka gabog birthday ta Tere. Okay, ako. Ingon nagagaway cake na cake daghan ha. Tapos dilitson na Nga salamat sa nag-sponsor sa among pamilya. Isa man eh. Tunay, wachong palis. Uy, Ate Lilian! Hi! Amin ko Ate Lilian. Halos Ate Lilian. Unjan na puro sila. Hi, madam! Hi, madam! Madam ginagasgan. Ate! Patay lang yung introduction doon kay Himush. Si Madam Lilian. Hi! Ha? Si Bibi. Come here, Be! Bigyan ko. Bibi. Mabata ka kita sa saglanan. Asa may isud ah? Ang saglanan sa asak tulungan to ang luto, nay. Nay, katong luto. Pila na ka-rice cooker, nay. Katong rice cooker ba? Pila na ito lutuan. Alin na, kanta na. Kuma. Ako makatungga may ngas cooker na iwan na. Kaya ko nalagyan ay. Kaya ko may rin tao siguro. Ay, kang manang. Hindi nalang ko dito ha. Ano naman? Laman. Ako bang lari? Ano, magkatubangan na yung kamera. Grabe lang ta. Queenie yun. Ano, dami. Nawis manang. Ibo na rin na. Kita oy. Anong gubuta? Naraba ko yung utang na ng ano, laybar. Kasi alyan na, yung napag-interview na kuhan, laybar. Mas mayor diyan, nagbinaklid. Si Mayor may tip cook na mo karon, nagbinaklid. Naginambed. Naginambed na, naginambed. Pag Salyana, grabe bisihang. Ano ka na Salyana? Sige, magpangutana. Sige, balik-balik. Mani-mani. Hi, Day. Kanta sa Day, be? Di, birthday to Tiri. A few moments later. Pagdali natin! Wa pa lagi lighter. Mang lighter. Agit na, lighter. Agit ko, karang makalay. Lighter. Oy, lighter!
Ah, Kalipdag, nakalipdag order ag lighter. A few moments later. Sinanghin niya na nagib-gib kay uwahay naman ning nabot. Siyate ko. Na malaki luto, daghan. Kabalo to. Salin-salin na kon kay bahin-bahin naman tang lisod gani harang buntag. Ugto. Pinalagay nila sa kawan. Mapit ko sa areton, kasi areton ng mga Muli lagi bisuhan, manepeng ng kado ba ko? Ginaman. Kaya makita ning kuan, Maribek. Ya, Maribek imong mama. Natanong pa rin. Nagwahin na, nagib-gib na. Grabe man kita sila. Kining mga bataang. Kini si Ako, si Esther. Esther. Oh. Si Maribek. Silingan, tapos ko na yung sa una, di na magkamakainomdom. Gano'n, wak ko kayo ng danim. Wa, imo mo kung ginagalang Esther ko ko. Ang wala naman ko kayo ng danim. Kaya pare-pareho naman ko po mong Esther. Ang nga, di ko rin suon man. Was Esther mga na? Diha, nakala. Umuli na. Modern na isuon sila. Kaya Sila. kaya mag-school lang. Pero kami sa una, Roger o si Maribek. Dito makakapapahiyo. Roger o si Maribek pod me. Ano sa tanduay to? May masal tanduay niya. Nasroy ko Tanduay ko ng kamay Roy, kinas na niya. Ako. Nasroy. Ako. Karon pa ka, Roy? Magdukunin do. Kay Burato. Ang burato ba na ko? Burato. Si Ani, si Insiteria. Ada Ayuban. Ani ba naman ni Uno daw? Iwa, kinamuta naman ko na. Ang ano bang ahiyo, ikot sa deduro na kit-kit. Kiti. Kaya, May masunod mo ka mga kikita naman to sa bagay. kan hindi na ninahiuli. Pagabay na niya. Alam mo po. Pero sa kikit. Yan na. Cute na. Nadapi underground na na. No, nasa tayo na. Ito na yung pwesto. Bita si agaw areston. Kahakay sa di naman sa kita. Mau na mo hilang, mo subay sa mong kawas. Kasi hilang, isa lang. Pero ako rin. Abi ko na lang ang bay. Ning ko, kuhaan ko sa mga anak. Isa na ito sa Manila. Kuhaan ko. Di ko. Hani man na, yung di ko ha. Baka, alas 3 mas ka daon, kalibangan ka na. O dati ka mahibaw sa sweet sa saga. Si Imim, gusto ato dito. Pero di ko. Di ko. Nga naman, nagtakamas na na ibuti. Tanong alas kukir ko no? Di agin ang saksak. Nga na yung gingan nga. Ako, og mamatay man ko, ano halaga dito sa bahay, di ko matapon. Gansi dyan, Veronica. Gansan pero. Ako sa sunod eh. Pasag din ang Veronica. Meron, Ines! Gansi dyan, Veronica. Hoy, Veronica! Kami sa Veronica. Nakaw na si Veronica siguro. Kung ako gawas na istorya man lang. Manang Kaya lalay? hindi na sila. Nananaw mo sa buwak? Isang mana ha? Manang lalay. Buwak nga ilang. Pero ako, Buwag to yung ibin. Agaman ibin kaon.